Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Usa sa pangalan ni Hesukristo mao ang prinsipe sa kalinaw, mabasa kana sa Isaias 9:6. Atong basahon, og siya pagkatawag ng kahibulungan, magtatambag prinsipe sa kalinaw, kusgan nga Dios ug walay katapusan nga amahan. Apan sa Mateo 10:34 siya pod nag-ingon, wala ako mianhi sa pagdala og kalinaw kung dili mianhi ako sa pagdala og espada. Murag na ay kontradiksyon. Unsay bot pasabot niini? Mao ni karon ang atong pamalandungan. Una sa tanan, ang espada nga gihisgutan sa Mateo 10:34 dili pisikal o literal nga espada, kung dili espiritual nga hinganiban sa Kristohanon. Ang espada sa pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran. Ato kini mabasa sa Episo 6:17. Atong basahon, dad-a ang helmet sa kaluwasan ug ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Dili kita makalahutay sa atong pakigubat sa mga sayop nga pagtulunan sa kaaway kung dili kita suhito sa paggamit sa espirituhanong armas nga mao ang pulong sa Dios. Sama sa gihimo ni Hesus, sa dihang gisulayan siya sa yawa sa tulo ka bisis dito sa kamingawan. Una, sa pagkaon; ikaduha, sa paggamit sa iyang gahom; ikatulo, sa tinuod nga pagsimba; og sa tulo usab ka higayon gitubag ni Hesus gamit ng espada sa pulong sa Dios. Mabasa kana sa Lucas 4:1-13, kamo nalay basa diha. So ngano man nga misulti si Hesus nga siya wala magdala og kalinaw kung dili espada, tungod kay ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran lisod dawaton sa mga tao. Mudala kini og dili panagkauyon og pagbahin-bahin sa magtiayon, mga igsuon, ginikanan og anak, mga higala og mga kaigsuonan. Apan kung kini dawaton sa bugos nga kasing-kasing sa tawo, kini modala og kalinaw sa pamilya, komunidad og sa kinatibuk ang kanasuran. Mao nga ang duha ka mga bersikulo murag adunay panagsumpaki, pero kung imo tun-an, pamalandungan, sabton o ginuktukan, aduna silay panaghiusa. Ang problema kanunay mao ang pagsabot sa tao, kay ang ilang mga mata gitaptapan aron dili makakita og ang ilang dulunggan gisampungan sa kaaway aron dili sila makadungog. Sa Mateo 13:14-15 nagsulti, busa natuman diha kanila ang giingon sa Dios pinaagi kang propeta Isaias, sige lang kamo paminaw apan dili kamo makasabot, sige lang kamo tan-aw apan dili kamo makikita. Tungod kay gahig ulo kini mga tawhan, nagisampungan nila ang ilang mga dulunggan o gipiyong nila ang ilang mga mata, kay basig unya makakita sila og makadungog og makasabot og moduol kanako og ayuhon ko sila. Higala, tin-aw pa ba ang imong mga mata? Og klaro pa ba ang imong pagdungog? Kung kini tinuod, ayaw hulata nga madayunan ang imong pagkabuta og pagkabungol, nga dili ka na makakita og dili ka na makadungog sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Samtang mahigayon pa, ablihi og pahumuka ang imong kasing-kasing. Tagai og panahon nga imong matun-an og mapamalandungan ang iyang pulong adlaw-adlaw. Kay ang tao dili lamang mabuhi sa adlaw-adlaw nga pisikal nga pagkaon, kung dili usab sa pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Yes, ang kamatuoran tinuod nga sakit sama kini sa mapait nga tambal nga kinahanglan nato tunlon aron maayo sa sakit nga makamatay. Sa Juan 8:32 nag-ingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.